Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Kalig-on alang sa mahuyang. O ang atong teksto makita sa Pinadayag 3 bersikulo 2 nga nag-ingon: Pagmata ug lig-una ang nanghibilin nga hapit na mamatay. Kaya ang imong mga buhat wala ko makita nga hingpit sa atubangan sa akong Dios. Daghan ang andam mamatay sa espirituhanong paagi, ug ang Ginoo nagtawag kanato sa paglig-on kanila. Ang katawhan sa Dios kinahanglan nga magkahiusa sa lig-on diya sa mga bugkos sa Kristohanong pakiguban, ug kinahanglan mapalig-on sa pagtuo pinagi sa kanunay nga pagpakisulti sa usag-usa bahin sa bililhong mga kamatuoran nga gitugyan kanila. Adunay espirituhanong gahom alang sa tanang mangita niini uban ang kakusog sa katuyuan. Kini mamahimo nga mga umalambit sa Dios nung kinaiyahan kay sila nakigtambayayong sa Dios. Ang impluwensya igahatag kanila nga magauswag pinagay sa husto nga paggamit. Sila paghatagan ug usa ka pagpadako sa gahom nga sumala sa ilang tinguha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Si Jesus nagpahayag nga ang Amahan mas andam sa paghatag sa balang espiritu ni adtong mangayo kaniya kaysa mga ginikanan sa paghatag og maayong mga gasa ngadto sa ilang mga anak. Ang balaang espiritu nakasabot sa matag panginahanglan sa tawo. Iyang igahatag ngadto sa matinguhaon nga mga nangita ni adtong gigutom ug giuhaw. Ang mga panalangin nga ihatag sa Dios walay kinutuban, dili nato masabtan ang ilang gitas-on ug giladmon ug gilapdon. Ang tibuok langit anaa sa mando ni adtong mga nakaamgo sa ilang kakulang sa kaalam. Moduol direkta ngadto sa tinubdan sa kaalam. Sa maong mga tawo, ang Dios nagahatag sa madagayaon gayud ug wala magbiay-biay. Apan papangayua sila uban ang pagtuo sa walay pagduwa-duwa. Ang makadawat sa kaalam gikan sa kaytas-an mao ang nakakupot pag-ayo sa saad. Ang usa nga nakaamgo sa ilang panginahanglan ug dili igasilikway. Aduna kapay pila ka mga ngalan diha sa Sardes, mga tawo nga wala maghugaw-hugaw sa ilang mga biste ug sinulubag maputi. Kini sila managpanglakaw uban kanako. Sanglit takos man sila niini. Tungod silang pagtuo kini nga dungog ginahatag kanila. Niini nga kinabuhi wala sila naghambog, ni nagpataas ang ilang mga kalag ngadto sa kakawangan. Uban sa kakusog sa tinguha, uban ang usa ka putli, balaan nga pagtuo. Sila na nagkupot sa saad sa walay katapusan nga mga bahandi. Ang ilang usa ka tinguha mao ang mahisama kang Kristo. Kanunay nilang gibayaw ang bandila sa pagkamatarong. Alang kanila ginahatag ang walay katapusan nga gibug-aton sa himaya. Tungod kay sa yuta sila na naglakaw uban sa Dios. Nagatipig sa ilang mga kaugalingon nga walay buling gikan sa kalibutan. Nagapadayag ngadto sa ilang mga isigkatawo sa pagkamatarong ni Kristo. Magampo ta mga kapaglaom. Ama nga balaan, nitasan ka sa mga kanitan. Ginoo, salamat sa panalangin. Imong gihatag ka naman sa mga taga-adlaw. Salamat kay Lord. Nining kabuntagon, usab Ginoo kami na usab na kapaminaw sa imong mga pulong nga kini Ginoo matisok sa mga nahunaw kasing-kasing nga amo kini may kinabuhian. O pasilaw kami sa mga sala sa bulog sa nahuna o kini gipasamatan sa Jesus luwas. Amen.